Pangitaa ang kalinaw ug sunda kini. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it. Psalm 34 verse 14. Ang kalinaw mao kini ang gihandom sa kada tawo. Kalinaw sa kalibutan, kalinaw sa pamilya, ug labaw sa tanan, kalinaw sa kasing-kasing. Apan sumala sa Psalm 34 verse 14, dili kalit nga moabot sa tawo. Ang Biblia nagaingon, we must seek peace and pursue it. Psalms 34 verse 14. Kini nagkahulugan nga ang kalinaw nagkinahanglan og effort or paningkamot. Kini nagkahulugan nga biyaan ang tanan butang nga makapaulbo sa kasuko, kaguol o panagbingkil. Depart from evil. Biyai ang dautan o buhata ang maayo. Do good. Ang kalinaw dili lang kay walay gubot sa imong kinabuhi, apan ang kamatuoran sa Dios ug ang gugma sa Dios sa imong kinabuhi. Si Hesukristo gitawag og prinsipe sa kalinaw. Kung siya ang magdumala sa atong kinabuhi, adunay kalinaw. Apan ang kalinaw wala nagagukod kanato. Kita giingnan nga ato kining sundan. We must pursue it. Kini nagkahulugan nga kita mo pasaylo bisan lisod kini buhaton. Maghinay sa pagtubag bisan gusto ta makiglalis. Og salig sa Dios sa panahon sa kalisdanan. Ang tinuod nga kalinaw nagsugod sa dihang atong tugutan ang Dios nga maoy mudumala sa atong kasing-kasing. Og kini makita og malhibaluan sa uban, pinaagi sa atong pagtatar sa uban tao. Ang kalinaw ato kining pangitaon, kay dili kini mo kalit lang og abot sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga kalinaw nagasugod sa atong kasing-kasing, sa dihang musalig ta sa Dios og magpakita og kamaayo sa uban. Pangutana, ato bang pilion ang pagkinabuhi nga insakto o pangitaon ang kalinaw matag adlaw? Hinaot ang atong tubago. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it. Psalm 34 verse 14. Mao kini ang atong pagampo.